Bernie. Dahil lisod kayo nasabto ni Bernie kung wa si Lito Inglesero. Oy, tiga muna, oras na tala sa natin. Naman tala tayo guest karon atong ikuan pero murag basig wa pa nakamata atong attorney kay Webes Istoryahan kaya. na to, Tobe. Kaning kuan bitaw, kaning mga kaning sa ilahang mga credit card. Oh. Kay taliwala sa pandemya, daghan kaayo mga tambalos-los karon gapamintaha. Oy, kabalo ka Sa kagay art. katawhan. Actually kagay art, napoy karong gyud na uso kay namang gyud na nga nauso karon nga app nga pautang app. Oh. Napoy nga ana karon nga gabuhaton mas dali ka makaloan ana ba. Ang problema lang lately dayon kay daghan na rin kayo naitabo. Siyempre, di nakabayad tungkol sa pandemya. Siyempre, na yung mga nawalag trabaho. Ang problema, kay tungkol kay nakuha nila yung impormasyon, magsigig text, tapos, ang dating nila, kung dili ka mubayad, number one, hulgaon ka. Medyo hulga-hulga ang style, hadlukon ka. Ikaduha dayon, ipang-post dayon ka, o ganang iburag, pakaulawan din ka ba nga kani, si Malvern Esparcia, o sa kani katao, nga pala utang, dili ka. Wagi sa daw palihog si Kwan, be. Ato daw, tisting taglaing abogado. Tawagi si attorney nga Alfred Gasyon. Ay, pwede. Kasi lang Ngayotan niya og ganang Kwan. Si attorney Alfred Gasyon na number dia nga numero dia be, wala ra ba mo nitong kon diri. Tagay kog numero diri, wa mi numero diri. Sige, tagay mi i-chat mi diri sa numero kay tawagan namo diri sa atong phone. Mo ni atong kon diri. Kay mo ni pangutana no kanang may ngana ba? Kana bitang pakaulawan ka sa online kay ngana siyempre wa beta kabalo sa mga nabete kanya-kanyang mga rason nganong usahay wa pa sa wata nakabayad o ngana pero kailangan jud pakaulawan, kailangan jud hulgaon ngana, dapat naputay right ana no. Sige daw pakita na nato sa chat. Hindi na pwede. Oh, mo galing. So muna karon dagang kay reklamo karon. Ako lang ipadala niyo, tawagin ninyo Sige daw. si attorney nga Alfred Gasyon. Sige. Unya kay luoy kaayo ning kabalo ka na kasagaran nato mga Pilipino no bigyo to kay alanganin mo na nga usahay nga na ka diya ka mag-loan Oo, correct. og sa mo na nga ayaw gyud mo pataka sa bangko gyud sila mo diretso siguro gahi burn ba. Pero usahay man sa lagi ning bangko sad kay di man sa tapaw tangon kung wa tay kwarta mo bitaw nang utang ta kay wa tay kwarta. Kasi man mo pautang ba ang mga bangko basta ikaw ang committer. Kapila na ko sa Coop noon, mas dali-dali pa sa ko. In fairness sa akong experience. Ang Coop noon, mas dali-dali, mas friendly sa masa. Pero kaning mga medyo dagko nga mga bangko, burag kapila na ko siguro na kuan, teka muna, ning tawagan na to ni si, mamulabog taan ni karon niya. Mamulabog ta. Katong mga kanini ang unsa ang unta makauban ta dai nato ang katong IBP nga Miss Or no Oo, tama no. about Na. online Niring na. Good morning. Good morning, Attorney Alfred Gasyon. Live ka sa Gahi Dubai. Good morning, Live kagahe. ka, Noble Sir. Good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Ang tratong kalagad. Oy, ipasa, pakiibot sa sir. Humanakag loto. Attorney Alfred Gasyon. Medyo taon-taon na yan. Muna sa Attorney. attorney. Naisip ko rin ang trending diri sa kaning kuan ba? Kaning sa kanang online. Kana bitaw nangutang ka unya sa diya na kay utang katong singlon na ka ang tawag ani ipahiya na ka online. Unsa bay katungod ani attorney unsa pwedeng himuon ani for example si Bernie anang utang. Unya na delay ang utang kay pandemya. Unya online shaming ang gihimo Oh, pakaulawan ka. Kini si Malvern Esparcia usa ni ka tawo nga way puangod. Kadi ka bet siyang utang pakaulaw. Kay Yes. isip Professor of Law Attorney Gasyon unsa may mahimo sa yanong katawan ani kung gipakauwawan na siya sa social media. Yes. Kaya siya bitaw kagahi, nadungga na ako na uso na sa dito sa Manila. In fact, usahay diri ko sa Cagayan de Oro na experience ana. Oh. Itong umana to kliyente. And that's an illegal practice sa pagpaningil. Naman ay proper way unta pagpaningil sa utang. Pero kanang mo resort siya na into online shaming. We call that as online shaming.
of course, katong nangutang, nagipakauwawan, can file criminal case against those katong naningil nga nagpakauwaw sa ila. They can resort to cyber libel or anything that is covered by the cybercrime law. So sa man mag-file sa kaso, so mangutang na po siya para ibayad sa attorney. Ang pag-file sa kaso, libre man ka na. Kaya maturo man ka sa kuhan. City Prosecutor's Office, ana. Okay. I-accommodate na lang sa itong gobyerno. Okay. Pag inga na ba, parera ba na nga kaso, attorney, kanang uban po na kanang ipakaulawan sa ka kay keso na kay nabuhat nga di maayo, tapos gipang post ka, parera ba ng kasuha? Kanang mayon ka og shaming sa online? So, kaya pong gidaot ka sa kuhan, social media, that's a form also of cyber libel and covered ka na sa itong balaod. And medyo taas gani ang penalty na compared sa ordinary na pamaagi nga pagbuhat na nga krimen. What if kung i-delete dayon ang post, attorney? Mawalang ebidensya na? Naman tayo pamaagi na nga ba-preserve. Unang kasagara, ang atong i-advise na na-commit na mga krimen sa maniana. Atong yung advice is ipaadto sila sa Cybercrime Division sa Kampalagar para ma-preserve daan kung unsa man galing tong mga pagpandaot nga gibuhat through social media or through any form of online pero platform. kung wala ka gitag, safety ba na? For example, ikaw naraba ka sa radyo. Naraba ka sa radyo. Padungog.com. Kanana ikaw nga nay kulot nga nay dimple nga dako na nimong tiyan nga nakadiha sa usa ka programa, bayad-bayad po og utang, pero wala gitag, wala gisaba. Actually, ang pagkumit anang kuan, ang pagkumit po ng cybercrime, dili necessary nga itag yun ang imong black and white nga ngalan. You can be identified by similar form of identification. Kung ma-prove mo na ikaw walay lain to, kulang na lang ang imong ngalan, then the person can be held liable. Ay, sa bagay, kung giingon ging ikaw taga-radyo nga gwapo ra ba kay ka kana noon, wag ginoy lain noon ana po. Identified lang na like kulang. Sa ato pa, ako to. So ako lugar ni, ako lugar. So, attorney, again, klaro na to no, para maprotektahan ang katauhan. Kung doon na sila yung sa ana, wag to lang sila sa PNP Cybercrime Division. Yes, kung una na to nga step atong gina-advise kay para ma-preserve diretso kay naman ko'y capacity ang atong Philippine National Police na mo-preserve ana. Okay. Magamit nato na later on if mo-file na ta o cybercrime cases. So, apil ng mga pampanghulga. Kay tama gingon ni mo, attorney, na uso ni sa Manila, na uban hulgaon pagaling ka. Kung dili ka mo bayad. Di ba? Yes, covered na siya tanan. Actually, illegal practice na siya sa gapamaylo o kwarta o gapaningil na dayon. So sa lagto na ba istorya, mali ang naminaw karon nga mga utang medyo malipay ta kay di na dapat ta pakaulawan, tama ba na? O dili kinahanglan pagpakauwawan. In fact, nabi sa akong constitution gani nga akong constitution nagingon na walay tao nga dapat prisuhon sa utang. Unya karon ato na inong pakauwawan. So walay due process. Dili gid. Pero lahi po to attorney ang katong Camberni nga case nga gidaot lang siya told kay wa na siya kanang sustinto. Ala ito dili man to utang, obligasyon man gito niya. Obligasyon na din. Di kani seryoso ni siya attorney. Kanang wala ka nakahatag og sustinto unya gi-online shaming ka. Tama. Hoy, ikaw anak ang tuition wag gid mo bayri. Nya sige lang kayo pumalit sa SNR. Wala akong gi-emphasize yun na the proper venue should be resorted kung doon na pagpanglapas sa isa ka tao. Dili ang Facebook, dili ang social media, ang proper venue. Di naman, tulpo, ipatulpo, naman nga na. Mao lagi na. Instead unta nga ma-enforce nimo ang imong right, ang mahitabuan na is ikaw na hinuon, doon na possibility nga magpailan ka o kaso. So ang katapusan, doon na bargaining tool ang PICAS, ang imo hinuong
right, mawala na kay okay, makig-bargain ka naman sila. Sige, di na lang ko Oh. right, hindi mo makumpailan ng kaso. Tama, So tama. you have to bring the issue in the proper venue. Ayaw Ayun. pagpataka. Sino nang Bro- nila nga, think before you post. Namangutay burag feeling manggod no nga murag marilib ta ba? Kay ato sa napakaulawan ba no? Namangay nga anak gun nga dating sa guno mo nang dagang kay mag-shaming no? Oh, mo gina siya niya. Mula ginang magpadala ta sa kainit sa ulo usahay. Di na ta maka una-una og tarong. So ang resulta di ay nakapandaot na ta sa usa ka tawo nga nag-violate ta sa existing laws na to. Okay. So, daghang kayong salamat, Attorney Sa- pasaylo, Alfred Gasyon, pasaylo, criminal lawyer o professor of law. Oo. Salamat kayo sa imuhang tambag. I-bill lang si Bernie Bitok-Bitok, attorney ha. Dagan mo salamat mga kagahi. Amping mo diya pero hindi. Pakisend lang daw sa imong GCash. Tayo mo Salamat. tago. Mga kabaga guys, si Attorney Alfred Gasyon, criminal lawyer o professor of law. Oo. Thank you kayo. At Daghang least salamat. natin mga na Ah,